Matag desisyon sa kinabuhi sa tao pwedeng mousab ug mobag-o sa dagan o direksyon sa kinabuhi. Ug dunay desisyon sa kinabuhi sa tao nga mobag-o sa direksyon sa inyong kinabuhi paingon sa gingharian sa langit. Higala igsoon bot ka masayod sa maong desisyon nga mo resulta sa paghatag og direksyon sa imong kinabuhi paingon sa langit, paingon sa kalipay, sa kadagaya sa kinabuhi dito sa langit. Now kung buot ka nga masayod, sunda kining upat ka mga kamatuoran. Number 1, ang Dios nahigugma sa imong kinabuhi. Ug aduna siya maayong plano alang kanimo. Tinuod na siya, ang Dios nahigugma nimo. Sa John chapter 3 verse 16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him should not perish but have everlasting life, eternal life. For God so loved the world. Nahigugma pag-ayo sa Dios sa kalibutan. Nahigugma pag-ayo ang Dios sa imong kinabuhi. Ug aduna siya maayong plano alang kanimo. Unsa man nga maong plano? Sa John chapter 10 verse 10, I came that they might have life and might have it abundantly. Buot sa Dios nga makabaton kag abundant life. Madagayaon nga kinabuhi. Apan ngano nga dili tanang tao nakasinati ning maong abundant life, ning maong kadagaya sa kinabuhi diha kang Kristo. Sa simpleng rason tungod sa sala. Ang tao makasasala and is separated from God. Therefore, he cannot know and experience God's love and plan for his life. Mao gunay tinuod. So tungod ang tao nakasala man, nahimulag siya ngadto sa Dios. Ug tungod sa maong separation, dili na niya matilawan, dili na niya mabati ang gugma sa Dios, ug dili na wa siya masayod sa tinud-anay nga plano sa Dios ang kinabuhi. Mo nang ang tao yang gisunod iyahang kaugalingon. Mo nang ang tao naka-focus sa mga butang nining kalibutan na sa unsang paagi siya makasurvive. Nagkinabuhi na siya iyang kaugalingon lamang. Diha sa Romans chapter 3 verse 23, for all have sinned and fall short of the glory of God. Tanan nakasala. Kitang tanan, why bisan usang matarong? Sumala pa sa Biblia. Tanan napukan sa kasalanan. Nagsunod ta sa atong kaugalingon nga desisyon, panghuna-huna, principles ug mga filosofiya sa kinabuhi. Sa Romans chapter 6 verse 23, for the wages of sin is death. Bayad sa sala is kamatayon. Higala igsoon diha nimo makita unsa ka seryoso ang bayad sa sala. Kamatayon, kalaglagan. Unsa man ning kalaglagan gipasabot diri? Pagkalaglag dito sa impyerno. Buot ipasabot tanang tao padulong sa impyerno. Ingon ana ka seryoso ang problema sa sala. Busa ang Dios tungod siyang gugma ug grasya, naghatag siya provision para masulbad ang problema sa tao sa kasalanan. Og ang solusyon nga gihatag sa Dios dinhi kanato ang iyang bugtong anak, ang Misaya nga mao si Ginoong Hesukristo. Siya lang ang bugtong provision para mapasaylo o ma-rescue ang tao gikan sa iyang problema sa kasalanan. Aron ang tao makabati sa gugma sa Dios ug masayod sa plano sa Dios sa iyang kinabuhi. Sa unsang paagi kinahanglan ang tao moduol diha kang Kristo. Tungod kay si Kristo lang ang gitawag ultimate solution sa atong problema sa sala. Si Kristo lang gyud, dili religion, dili paningkamot sa tao, dili ritual diha sa usa ka religion, kundi si Kristo lang gyud ang bugtong makasulbad sa atong problema gikan sa kasalanan higala igsoon. Romans chapter 5 verse 8. But God demonstrates His own love towards us in that while we were yet sinners, Christ died for us. Samtang kita mga makasasala pa gipakita sa Dios ang dakong gugma kanato, si Kristo namatay alang sa atong mga sala. Sa 1 Corinthians chapter 15 verse 3 to 6, Christ died for our sins. Namatay siya dili tungod nakasala siya, namatay siya tungod sa atong mga sala. Apan siya nabanhaw sulod sa tulo ka adlaw og nagpakita sa 11 ka mga tinun-an og sa laing kapin 500 ka mga disciples ni atong panahon. Si Kristo nabanhaw. Ug ang iyang pagkabanhaw mo'y naghatag kanatog paglaom higala igsoon. Munang matud pa ni Jesus Christ diha sa John chapter 14 verse 6, Jesus answered him, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but through me.
Si Kristo lang ang dalan paingon sa langit. Wa nay laing dalan. May kang dalan kapaagihan aron nga kita makasulod sa harian sa langit. Thousands ang religion, but there is only one way of salvation. Si Kristo lang. Muna ang tanang tao nga motuo kan Jesus Christ sa tinud-anay maangkon niya ang kaluwasan o ang kinabuhi nga walay katapusan sa iyang kinabuhi. Higalay igsoon karon mohimo ka og desisyon. Unsa may imong desisyon sa imong kinabuhi? Dawaton ba nimo si Kristo? Mosalig ba ka kang Kristo ingon nga Dios ug imong manluluwas og ang maong pagsalig mo resulta sa pagbag-o sa direksyon sa imong kinabuhi padulong sa kalipay sa gingharian sa langit sa umabot ng mga adlaw? Or baka dili ka mo to, naraan ng duha ang desisyon nimo. Higala igsoon ako mudasig sa imong kinabuhi. Himog desisyon karon. Either mudawat ka ni Kristo or dili. Naa sa imuha ang pag-decide. Tungod kay ang kaluwasan personal, ikaw mismo. May mutuo ug mudawat ug mosalig kang Ginoong Hesukristo. Kabalo ka og ano sa John chapter 1 verse 12. Individually dapat ang tao mutuo gud kan Jesus Christ para madawat niya ang kinabuhi nga walay katapusan. Unsa may mahitabo kung ang tao mutuo kan Jesus Christ? John 1:12. But as many as receive him, to them he gave the right to become children of God. Nahimo natang anak sa Dios sa diyang mituog misalig ta kang Ginoong Hesukristo, nahimo natang iyahang anak. Higalay igsoon. Kung mutuo ka kang Kristo karon, kung humuhimo kag desisyon nga mutuo kang Jesus Christ, mahimo kang iyahang anak. Sa unsang paagi nato dawaton ang maong kaluwasan, pinaagi sa pagtulang kang Jesus Christ. Diya sa Ephesians chapter 2 verses 8 and 9, for by grace you have been saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, not as a result of works, so that no one can boast. Dili ni maangkon ning maong kaluwasan pinagi sa buhat. Dili ni maangkon pinagi sa ritual diya sa religion. Dili ni maangkon pinagi sa religion mismo. Maangkon ning maong kaluwasan as a gift from God. Imo ning pagkadawaton pinagi sa pagtuo. Kung maghiskot ka gasa, buti pasabot dili ni bunga sa paningkamot. Gasa ning gikan sa Dios ingon nga libre nga gihatag sa imong kinabuhi. Higalay igsoon. Now sa unsang paagi nato madawat no sa kasiguraduhan si Jesus Christ. Ang Biblia nag-ingon diha sa Revelation chapter 3 verse 20. Nagtuktok siya sa imong pultahan. Matod pa ni Jesus Christ, behold, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and opens the door, I will come in to him. Si Kristo nagtuktok karon sa imong pultahan. Muni invitation ni Jesus Christ sa imong kinabuhi. Kung nagtan-aw ka ning maong video, dili ni sa sulagma. Higalay igsoon, nagtuktok si Jesus Christ sa imong kinabuhi. Karon unsa imong desisyon? Imo siyang ablihan? Kung imo siyang ablihan, musulod siya sa imong kinabuhi. Ug makig-uban siya nimo. Ug maangkon nimo ang kinabuhi nga walay katapusan. Kung buot ka nga makadawat ni Kristo karon, higalay igsoon sabat ning maong mga pag-ampo. Ginoong Hesus, nagkinahanglan ako nimo. Makasasala ako ug wa ako'y mahimo sa akong kaugalingon. Giilan ako nga ako makasasala sa akong kaugalingon, wa ako'y mahimo alang sa akong kaluwasan. Ikaw ang akong gikinahanglan, busa karon motuo ako kanimo ug mosalig ingon nga akong Dios ug manluluwas. Kining tanan among giampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Higalay igsoon, pag-ampo sa may kanising kasingon. Ang pag-ampo mao'y pagpakigsulti ngadto sa Dios. So kung imong ampoon ang maong pag-ampo, pangayoan ngadto sa Dios nga ihatag niya kanimo si Kristo ug maghari si Kristo sa imong kasing-kasing. Kabalo ba ka higalay igsoon nga ang tanan nga mituog midawat sa bugtong anak sa Dios nakabato na sa kinabuhi nga walay katapusan. Na ato na makita diha sa John 3:16. Ang tanan nga mituo kaniya naangkon ang kinabuhing walay katapusan. Ang tanan nga mituo kaniya napasaylo ang mga sala. Colossians 1:14. Then sa atong kinabuhi, sa dihang nagsunod na ta kang Kristo, ang gusto sa Dios atong kinabuhi nga motubo ta sa atong pagkinabuhi ingon nga Kristohano. Higalay igsoon, kung buot ka nga motubo sa pagpangalagad sa Ginoo. Kung ikaw aniya sa Dumaguete, pwede ka makabisita sa among simbahan. Kami makit-an dinhi sa Barangay Bagakay,
Dumaguete City. No kilid gyud sa may sementeryo. So matag Domingo aduna mi panimbahon. So pwede ka nga maka-join sa mua kung buot ka nga mutubo sa pagpangalagad sa Ginoo. Kung ikaw layo sa among lugar, pwede ka nga makapangita og simbahan. Pangitaa ang simbahan nga nagtudlo sa kamatuoran og pangalagad sa Dios didto aron ka motubo makultivate ang imong pagtuo ingon nga anak sa Dios. Pangalagad dito hangtod sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Higalay igsoon, muni akong advice, muni akong mensahe alang sa imong kinabuhi. Tuo ug dawata si Kristo karon ug talikda ang mga buhat sa kalibutan. Duol kang Kristo alang sa kasiguraduhan sa imong kaluwasan. Daghang salamat. Ang Dios magapanalangin sa imong kinabuhi.